Ang pangalan ani akong mingming mga bay is, ang pangalan ani niya is Calico Cat. A Calico Cat is a domestic cat of any breed with a tricolor coat. Oh, tatlo kasi yung kulay niya. Merong light brown, dark brown, at saka brown, black, and white ang kanyang color. So, isa siya ka-domestic. Kay numdo mo sa kong iring sa kuwait. Yung ani color, domestic, sige ka ni kuwait. Ni kuan, ni bakasyon sa Pilipinas. Pretty mang bagid. Wapa kayo akong tiri. This is my tiri. Ha? Hoy, tiri. Siya may problema ni. Gimingaw kang mami. Mami day kabkab. Magmami ka na ako ha. Kasi akong mga tinood gabandi, mama man. Awawatan awat pretty gid niya. Ali kay. Magpatuli ka? Lalala. Wala, nag-in na ang kuko. Magpatuloy ka na ako. Kaya na siya magkagbagid. Awa, hala, ang lubot. Way pangilo. Ayaw kong ututi ha. Asa man ka? Naitaw, nagsandig, naglingkod sa akong kilid. Entras nag-live ko, ni Syok-Syok. Naglingkod gid na siya. No. Oh, nagkitoy-kitoy pang-ikog. Ay, maradyo kurik mga bay. Di ani syok-syok. Maig yung pagka-syok-syok ni mo diha. Nahipos gid ang iyang kamot ug tiil. Mangusa ni mo ka tiil. Ano ka? Galingkod. Galingkod sa akong kilid na yung pagkapiit. Oh. Oh my God. Busog na ka. Tulog na ka karon. Nya, siya man ang tulogan ni mo nga naglingkod man ka. Ha? Siya man ang pagkatulogan nga naglingkod ka man. Cute kaayo akong tiri, oy. Ano akong pet mga bay. Her name is Tiri. Oh, asa naman siya kapadulong. Inabi na siya sa mad. Pero naulian na taon. Na siya nangatol. Na siya nakaon ba. Na allergy siya. So nara iyang sa mad taon. Pero okay na. Nag-dry na. Tulog na. Tulog na. Tiri na mo. Tulog na. Akong atulihan man iyang dalunggan kay naalagi itom-itom na raw. Kung limpyuhan. Dangan ako cotton buds. Sus, makisi-kisi. Mudagan. Mudagan siya. Tulog na. Tiri. Hello sa hello. Hello, my test. Tulog na, Tiri. Tulog na.
Siya naman ay mong nabitay naman dito. Dinhira. Aba, anak. Isakay sa bangko, mga bay. Isakay sa bangko. Turaya mo siya katiil, oh. Isa kakamot. Na siya po, naapo diri. Tulog na, Terry. Hi siya diri, hi. Hi. Hi, my Terry. Ang akong Terry. Oh, sweet kayo niya siya na ako. Asin. Oh, tanawa. Oh. Up. Asya na pong kapadulong. Asya na pong kapadulong. Hi siya di, katugo na ka. Tulog na. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La la. Tulog na. Na na na. Na na. Isilawan o rin sa suga. Ansa man? Kani, di ka ganahan. Ako tangtangon, hindi ka ganahan. Oh, ilari pagtangtang. Oh, wala na. Nya. Ato ana. Ansa ka na po. Ansa may mo? Tulog na. Lagi nuwa kong kugmo. Tulog na, teriyaki. This is my tiri, mga bay. Butan kayo niya akong tiri. Is na po ka. Oh, this is my tiri. Ang pangalan ani nga earring is, kung i-search ha, isay ngalan ani nga Mingming. I-search. Ang pangalan ani akong Mingming, mga bay, is, ang pangalan ani niya is Calico Cat. A Calico Cat is a domestic cat of any breed with a tricolor coat. Oh, tatlo kasi yung kulay niya. Merong light brown, dark brown, at saka brown, black, and white ang kanyang color. So, isa siya ka-domestic. Kay numdo mo sa kong iring sa kuwait. Yung ani color, domestic, sige ka ni kuwait. Ni kuan, ni bakasyon sa Pilipinas, ni ngita na ako. Kay palangga, biyato ako Mingming dito sa kuwait. Ako, gipaglaban to na ko sa kong amo. Nga, pakanon jud sila ba? Kay di mo siguro kung amo pakanon. So, the Calico Cat is most commonly thought of as being typically 25% to 75% white with large orange and black patches. Orange din. Orange din na mga bay, di brown. So, orange. Onya, however, the Calico Cat can have any three colors in its patterns. Tulo ka color Calico kuno na. Onya, atong tan-awan ang personality sa Calico Cat. Calico Cat, Calicos share that personality trait of toys shell cats commonly described as turtitude. They are sassy, spunky, and very independent. On the other hand, Calicos are sweet, loving, and loyal cats. Yes, mga loyal sila mga bay, and sweet kayo sila, and loving. If you hunger for unconditional love, a Calico Cat will willingly and enthusiastically fulfill that need. So, yan ang nakalagay mga bay kung i-search ninyo ang Calico Cat. Calico. I-search lang na ninyo. Unya, atong tan-awon ang ilang edad. Ilang edad, no? Kung pila sila ka tuig nga mabuhi sa kalibutan. So, 15 years sila. 15 years ra sila boy sa earth nga mabuhi, no? Unya, ang ilang gidakon atong tan-awon. Ang ilang gidakon is 4 to 8 pounds for smaller breeds. Ang katong mga larger breeds maabot og 9 to 12 pounds. So, taas jud og kuan.
Unya, symbolism. Tanaw na to ang symbolism. Cats of discoloration are believed to bring good luck in the folklore of many cultures. In Germany, the word for a cat with calico coloring is Glückskatze, literally lucky cat. They are the lucky cat, mga bay. So that is why I love my mystery. Ay, mystery naman nun. I love my tiri. That's my pet. And thank you so much for watching. Bye!